Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Pebrero, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 16, bersikulo 13 ngadto sa 19. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas og ang anak sa Dios nga buhi. Giingna niya si Jesus, bulahan kagayod Simon, anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuuran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.